ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Kining grasya sa tingog iya ginis Ginoo. Wa na ko niinom og bugnaw, wa na sa ko niinom og mga sagunsa. Init tubig o uban pa, pero nawaag yung tingog tungod sa dunay gamayng ubo. Muna nakaingon ko nga kining tingog iya ginis Ginoo. Magampo ta ang mga pagaw makatingog na unta, no? Unya iampo sab nato ang mga nindot og tingog apan gigamit sa pagpangaway, gigamit sa paglinibakay. Aduna untay makabot nga kahiusa sa tibuok kalibutan, sa katawhan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo o pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig paambit sa ilang mga grasya nganhi kanato. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naghatag ikaw og ganti ngadto sa mga nagmatarong ug ngadto sa mga nagpakasala, pasaylo tungod sa ilang pagpinitensya. Kaluy-i ang nangamuyo kanimo aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw. Gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan ug panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw didto sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Muingon ako sa mga binilanggo, gula kamo. Ug niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Manibsib sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan nga kabungturan. Dili na sila gutumon ni uhawon, ni ang hangin ug kainit sa adlaw musakit pa kanila. Kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo ako agianan latas sa kabukiran, ug mag-andam akog dalan alang sa akong katawhan. May mga bot gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan ug kasagpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan.
pag-awit sa kalipay o kalangitan o pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran. Kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan ug maluoy siya sa mga nag-antos. Apan ang Siyon miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon.
Ginoo mana kaninyo. Kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kaya ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini, ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay, ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak, ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang higpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak, ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon ug kini miabot na, nga ang mga patay makabatik sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak na tinubdan sa kinabuhi, ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa lubnganan, ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ingon ikaw, Kristo. Kanang tao nga hapit na mamatay, maganam og kalawom ang tingog. So ako na laning dawaton nga murag dol-dol na gini mamatay. Unya nindot man sa nang gisulti ni Kristo nga basta maayo man mo binuhatan, matay man tuod, pero
mo banhaw pagbalik aron magpuyo sa kinabuhing dayon. Nya kadto kunong bati og binuhatan, iyawan-on og binuhatan, mabanhaw aron silutan. Sige, lingiyay mong tupad. Ingnaw sa maron imong binuhatan, bati yawanon o Diyosnon. O na, mabitag na ingon ko nga, daghan kay diha nga nindot og tingog, wa mapagaw, pero gigamit sa pagpanglibab, gigamit sa pagpangasaba, gigamit sa pagpangaway, gigamit sa pagdaot sa ilang isig katao. O nang ako pasalamat sa Ginoo nga ang akong tingog kasagaran gigamit sa pagsangyaw sa maayong balita. Mauning napagaw kay way hunong-hunong ang mga appointments, siging recollection. Nga karon ra bang adlaw na ako'y duha ka recollections. Ambot di ba kani makancel? Di man makaya ang tingog. Sunan ka magsulti ko gikan alas 9 hangtod alas 5 sa hapon. Sa inyong paminaw na pa ni ikabuga. Na patyono na ni niya. Pasalamat sa Ginoo nga ang akong tingog nga katong nindot-nindot pa paminaw nagamit sa pagpamaligya og slots. Kani mo rag lisod aning baligya. Gamay para mataghalin. Tatong halin dire. Ang atong SBF na natay halin nga 10,667 slots. Ato lang yapong pakpakan. Okay kaya. Niya ang atong JPHJ na tag 100 per slot para sa tong fiesta na natay halin nga 4,915 ka slots. Pakpakya po. Ako lang ining tiwason nga kung tingog aron makapalit yung slots. Niyagwa na dyan ko'y tingog, magsinyas-sinyas na lang ko ganaana, no? Ang sama na, slots lang yapo, no? Ay na lang na, ato gining gamiton kay mamatay man kitang tanan. Matud pas Ginoo diri sa unang pagbasa, bisan ang inahan nga malimot sa iyang anak nga masuso, ang Ginoo dili gyud malimot kanato. Muna kining ato mga buhat di gini kalimtan sa Ginoo. Og dautan iya ginang i-record. Ug maayo iya sa nang i-record. Kinsa ninyo dinhi nga mga asawa nga makasiguro nga ang inyong gibuhat sa inyong bana maayo. Taas ang kamot. Wa mo'y siguro. At least na itulo kanang inyong mga bana, mga asawa, maunay unang sukdanan kung maayo ba mo binuhatan. Kisa sa dinhi nga mga bana nga makasiguro yun nga ngayang gibuhat siyang asawa maayo. Tas kamot. Mga yawanon giday mong tanan. So pagbago na mo. Pagbago. Kinsa ninyo dinhi nga parishioners nga makaingon mo ang akong gibuhat para sa simbahan maayo. Tas kamot. Maayo okay. Siguro ko na malit yung mong slots. Pero sige lang mong simba din sige simba, sige pangayo, pero digin mo muhatag, patay mo diya. Na ang maayong buhat, mao ni ang mga buhat, samahan. Nya matod pa ni Jesus, ang anak magsunod lagi na sa buhat, samahan. Ang tinuod nga anak magsunod sa buhat, samahan. Nya si Jesus isip anak sa Dios,
iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga model isip tao, isip ang magsasangyaw sa kaluwasan. So kita sad musunod tas gibuhat ni Jesus, kay si Jesus tao nga tinuod sama nato o nagpakita unsay angay buhaton sa tao. Ganiha, di ta ko gustong manaog. Ako tatong pukawon si Father Arnel atong akong assistant si pamisahon. Inako si Kristo dito sa krus hapitwa na itingog, nitingog lang yapon. 7 last words na lang ang iyang nabuhat, pero nitingog yun siya. O nakaroon, bisag hapit na ko ay tingog, mutingog lang yun ko. Kaya pa may gamay. Dinilang ko kutok. Sige na. Pag-ampo sa katawhan, mga igsuon, dadto nato ang atong mga gikinahanglan ngadto sa Ginoo nga nahigugma kanato. Masaligon kitang moingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan mugiya sa iyang mga ginsakpan, subay sa dalan sa pagkamaayo, ug magdala kanila ngadto sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia Nga sa tibuok natong kasing-kasing, giyaan nato ang atong sala, ug magmatinumanon kita sa mga balaod sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nagisulay ug gilutos tungod sa ilang pagtuo, makalahutay ug mosalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga sundon nato ang panag-ingnan ni Jesus ug magpahiuyon kita sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Tifilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay sa katapusan makaangkon sa gisaad sa Dios ang kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Langitong Amahan, tabangi kami sa among panginahanglan, ihatag kining among gipangamuyo, diyas kong magpagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg maya sa ngalan, alang sa usab sa kaluslanan ug iyang santos nga simbahan. Tungod sa gahom niining sakripisyo, Ginoo, kaluy pagpanas ang among mga daang kadautan ug baguha ang among kinabuhi ug dad-a kami nganha sa kaluwasan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nagibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagamuhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya usana sa kahitasan dahil ko nagani sa ngalan sa Ginoo. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na ni. Aron paghandog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan
sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dugog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapahabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kaninyong. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay.
Kordero sa Dios nga nagawatang sa masala sa kalibutan, kaluli kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa pangalan kamo magkapundok, nahiusan sa paghinguman. Nagabuhat kamo sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Dadaw akong kalinaw, ang bililhon kong gasa, nanagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa mga langit nung gasa, imo kining gihatag. Imo kining gihatag kanamo alang sa among kayuhan. Busa ayaw ito, busa ayaw itugot nga makapahamtang kini og hukom batok kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, salamat sa namalit na slots niya padayon lang tagpalit aron nga mahurot ning atong mga slots nga SBF dag para sa atong kumbento. Apay mga 65,000 nga available niya ang atong SBF GPHJ, God's Protection, Healing, and Joy, na pa'y mga 40,000 ka mga slots, tag 100 per slot. Salamat kay ninyong tanan nga namalit nihining. So yan po ninyo nga marang-arang jutay ni Rutod-Taod. Ay haron maka serbisyo ug lisad pahuway. Ang Ginoo manaag kaninyo. Maraming sa Ug
manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Mahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambok sa gugma kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.